Mga balikbayan ug mga langyang turista nga nangabot sa Mactan Cebu International Airport may nitong isugat sa Balik Cebu Committee. Samtang Department of Tourism 7 may pahibaw nga padayon ang pagsaka sa gidaganon sa mga turista nga nangabot sa Subo bisan pa man sa pagbalik sa operasyon sa Boracay. Ano ang report? Sayaw kami pa rin sa kagiutan. Pagsiwag pa ng biti alam sa santiyo. Ihala ng minarahan ang matibay Panginoon. Sino? Senyor! Senyor! Sino? Mga awit ug sayaw ang misugat ni ini mga balikbayan ug mga langyong turista nga nangabot sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport ganihang buntag. Sila si MCIAA General Manager Attorney Steve Dikdikan, DOT-7 Regional Director Shalimar Tamano ug ubang mga opisyal sa Balik Cebu Committee ang nangunay sa pag-abi-abi. Siyempre, wapo kayo imong feeling nga nakaanhi ka, nakabalik, naka-celebrate ka sa fiesta sa Cebu. We love it here. It's like the home away from home. Adunay uban nga unang higayon pang musaksi sa sinulog. I've read about it online. That's all I know about from what I just read. Yeah, Yes, we will. Samtang adunay ubang mga langyaw nga nagpabalik-balik na sa Subo matag sinulog ug nahukmang musalmot na mismo sa Grand Parade. I'm actually in the parade. Yeah, you know, the Cebu, you have the Scarif Garrison, where there's a big Star Wars club, and we have clubs all over the world, about 80 clubs. I'm from Albuquerque, New Mexico, from the Dubac Ridge Garrison there. I come here and join them to march in the Silulog Parade. Matod ni DOT-7 Regional Director Shalimar Tamano, padayong nagsaka ang gidaghanon sa mga turista nga mibisita sa Subo. 2018 was hard to beat because it's a banner year because we had additional visitors from Boracay because of the closure. No? But I'm telling you, we beat 2018 in 2019. Yeah, we beat it. We will show you the details next month. Ug ning kasaulugan sa Fiesta Señor, gipanglantawan ang pagdagsa pa sa mga turista. There's a certain sector nga murag kanang same ang prices sa Airbnb mo to medyo hit, pero I think they recovered na. I think I'm not so sure. But if you ask Lapu-Lapu, 100% puno na gyud. It's difficult to find a room right now. As you can see, daghan yung kay ning tambong para sa to ang sinulog. And we expect that more people will come as the days progress. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besdak.